Intro niya, ini ano pag intro ha, basta mag-vlog kayo mo. Ini ano pag intro ha. Wow, what's up? So karon guys, tara, lamig ka ng manok kay Bisaya ni Dar. Ha? So Bisaya na siya. Asyam mo na kumpleto na niya kabaw na mo unsa ni nga kuan na? Unsa ni nga lutuon na to, Ricardo so na raw. Lamig pa kay kapayas oh. Ya, kusinero na to, digid mo wa. Dagway. Oh, naro, gipaliguan na namong manok kay ngano, lami na kay siya panitan kay gigutom nami. So, nahog na sad og bisdida. Usa da? Bisdida? Usa da? Disbidida. So nahog na sad og disbidida nga kuan kay mobalik na kog Cebu. Balik na ko sa kong real life dito, manarbaho na sad ta. So mao ni siya. Dala na sa ihaw-ihaw nga manok. Pagkalamig sa manok diri sa probinsya eh. Naraong kusinero. So naiiring guys. Ato ning pakuratan bis muka ni nila eh. So kabaw mo guys nga nung ginana na siyang manok kay para mawala ang mga balahibong gagmay ba pra na para sa kong ilong may balahibo. Guys. Happy na good na kuha na siya nagsugod naghiwa akong igago nga kuha na kusinero. Wa mo maglaway ana. Wow, luto na. Basin? Balik ng pan. Grada guys.